Laing kaso sa hit and run ang nahulikab. Nahitabo kini sa intersection sa MG Cuenco ug Pope John Paul II, Mabulo, Cebu City. Alas 12:21 kadlawon sa Mayo 30. Makita ang nakamotorsiklong nagkunong kay nagpaabot sa go signal apan kanit lang miabot ang usa ka pibanong sakyanan nga kusog nagpadagan ug mibangga sa motorsiklo. Inay mohonong midiritso ra hinuon sa pagbadagan ug gibiyaan ang nabangga ang motorsiklo. Matod ni Ruel Sueco, ang barangay responder nga gikungkod sa mga concerned citizen ang runaway driver ug gipahibaw sa iyang himo. Ang biktima daling gidalas tambalanan human maangol samtang wa mablatter sa Mabulo Police Station ang nahitabo. Apan adunay pahimangno ang kapulisan sa mga motorista aron malikay sa disgrasya. Ang patient is gida sa ato sa Mabulo Smart nga rescuer dito sa CCMC kay naman siya gikuan nga sakit iyang kilid. Kitang mag-drive, kinahanglan gyud ta nga kung nakainom ta di gyud ta mag-drive, no? Kay usually sa atong base sa ato ang report sa opisina, kasagaran sa nakadisgrasya, nakainom gyud.